Oh, nahuman na taghawan diri guys sa atong saging. Nagsugod ko ganinang alauna, minganin ako hapon na guys. Human, nagdiretso dayon tagtrabaho sa atong mga saging guys, atong gihawanan. Kay sagbot na gyud ang palibot kay wala man ta maka lahos pa og lampas entero na mga sagbot diri guys mo nang ato nang gisib ang atong mga saging kay hinay ang tubo kong hugaw na kaayo mo nang ako na siyang gihawanan. Ang atong paghawan guys, gikan sa punuan, mga 1 ka metros ang kaluag sa atong paghawan. Maka kuha na gayud na kaginhawa na gayud ng atong mga saging diha. Og sa sunod vlog nato guys, adto na ta sa atong mga buhing manok kay gusto na ako ipakita nato sa inyo ang atong mga buhing manok kay syempre nindot gyud nang natay mga buhing manok guys. Og ayaw po ninyo kalimti mag-like, comment, and subscribe. Diri ko taman. Bye!